Hapit ko niya, uli na ko. Hapit ko ha. Sige, bye-bye, babe. Okay, love you. Ikuan pa siya. K1. Ang lo. Kinana. Men? Off ang Bluetooth anak pas no? So ato sang huwato na to mga kaigsuona, no? After 30 seconds. Okay. Naputol dyan din yung live, Pastor Amen. Nalobat among cellphone. Wala. So, start kung matapok na matapok na tanan, no? Pasensya jud kaayo mga igsoon kay na kuan napaong gyud ang cellphone. Pero Naputol dyan din yung live, Pastor Amen. So, i-share na to balik. Palihog kog share ninyong balik mga igsoon ang Okay na. ato ang live karon kay lahi pud ni siya nga portion na pud. so, wait sa daya ako sang testingan ang kuan. Kaning sa YouTube sa to ang cellphone karon. Sige, mag-testing sa amin, no? Kay while nagpaabot ta sa uban. Ano na, okay na. So, okay na atong sound. So, naatay 14. O, wato na to sila. Gamay. Paaboto na to gamay. Oh. So, dalay ko na itong buhay nga Diyos nga bisan Amen. ang unsa. Way makababag Way sa pulong makababag. sa buhay nga Diyos. Amen. Amen. So, andam na ang tanan. Comment heart. Oh, Comment heart. padayon ta, padayon. Padayon ta mga igsoon. Naputol ra gyud ta, no? So, Moni. Oh, so napay nag-echo. Pasensya na kayo mga igsoon, no? Kay nalobat jud ang cellphone niya. Dagandagan jud sila kay kanang para bitaw. Nagdagandagan jud kay para naumod-umod na lang. Naumod-umod. Naumod-umod bitaw mga igsoon kay para gigukod ang charger niyan. Charger ni Dagan man. So, wala no? Kanang okay, salamat. Salamat David. Buotan jud kay ning Mura bata. ko gigitik day ba kay nagdagandagan ko bagayo pa. Nagdagandagan si Sis Crisel sa charger niya. Hapit siya maumod. Kay ba biya kahimsog biya kay ko sa. Niya, hapit dako-dako jud ang tatong lagubuha mga igsoon kung nadayon pa to may gali wa nadayon. So muna no, so nasayod ko andam na to mga kaigsuonan. Pastora Ninette Hugan, Prami is watching. Mayong gabi nimo diha Pastora diha sa Konsolasyon. Sis Elsie Candelario Idanyo is watching. So mayong gabi. Mayong gabi. Kaigsuon, Linlin. So dagang kay nagkatawag yun. Nag-send ra gid siya lag mga laugh. Unsa man mo, nalipay mong hapit maumod. or mingon jud mo nga sayang nga wala na umod. Dako-dako gitong lagubo da. So, unsa man to, lipay, wala dayon. Oh, so mo na maigsoon, Brad Napoleon, Romano Dinglasa, atong luoran nga. Salamat sa Ginoo, nakabalik ra gyud. Amen. Amen. So, naara gyud buhaton ng Ginoo kung Amen. pag kwanto ka ng sulay ra to ba? Naghisgot man jud pagsulay. Pagsulay ba to kung mamalik ba mo? No, gisulayan tadaan sa Ginoo. Kung sa panahon nga mapaong, mubalik ba mo? Namalik man namalik. Ato Amen. ang Ginoo may suon na pakpakan na to. Pakpakan No? na to. Di na ni mo pakpak day. Dili na kay imong katawa na lay mo kuan na. Ako na lay pakpak. So mo na mga igsoon no, dalago tong buhi nga Dios, padayon ta no. Ang ato ang text naa sa nasayod ko ang mga Kristohano na ginay Bible, no? Amen. Dili pwede ang usa ka Kristohano wala ginay Bible, walay pulong sa Ginoo. So naa sa Marcos 5:21 hangtod sa 43.
ang anak ni Jairo ug ang babay nga mihikap sa bisti ni Jesus. So diri mga igsoon, wa pa sila nahuman og katawa, sige pa sila pangatawa. Oh, nagsige pa sila pangatawa si Brother Rinel Dolinggoy. Lingaw ka diha Brother Rinel. So, mo na mga igsoon na adjay mga mga pagsulay no, pero mo na giingon nga padayon gyud ta. Bisag Ang mga anak unsay sa mahitabo. Ginoo. Bisag unsay mahitabo, maumod man ta, masukamon na. Basta Masukamon. makabarog. Basta barog gihapon. Balag mga pangos, basta mo barog. Amen. Napangos ka sa Crisel. Wa na dayon. Protected ba sa Sayang nga. Ginoo? Sayang nga. So padayon ta maigsoon. So nindot kay ni ato ning i-follow maigsoon usa ni ka story. Story ni siya sa duha ka klase diri nga kahimtang sa kinabuhi. Sa kinabuhi. Unya, sugdan nato sa 21. Unya mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw ug didto sa daplin sa lanaw may dakong panon sa katawhan nga may alirong kaniya. Aning higayon na maigsoon si Jesus nangadto siya mga isla. Kabantay mo anang nagadtog mga lain-laing isla ba? Nya nilabang na sad sila, ikahuman sa usa ka isla mo labang kuyog sila sa mga apostoles nya. Didto siya sa daplin sa lanaw. Kanang sikat na siya nga time dai. Yes, Daghan na gyud nga nakakuan nga. Oh, celebrity na si Jesus ani mga igsoon. So, daghan nibalik si Jesus excited. dito pagtabok, daplin sa lanaw niya. Dunay dakong panon sa katawhan. Imagine ra na ninyo mga igsoon nga dunay dakong panon sa katawhan nga may alirong kaniya. Gatong lantawon mga igsoon, celebrity na si Jesus ani nga time. Daghan ang nakaila niya, daghan na ang nakadungog sa mga milagro. Daghan na bitaw ang nakaingon nga ug muhisgot og Jesus mo ana si Jesus kay numdum ana kaila mo ana maigsoon nga kanang kisa may mga fan diri og mga Korean no wa man koy nailahan di man ko fan so ari na lang ta diri Pilipinas Si kuan day no si Cardo taga Talisay. So pananglitan si Coco Martin, moabot si Coco Martin, di ba? Ang mga tao nga kanang ganahan niya, nangandoy niya nga makakita, bisag asa gyud na ila gyud nang adtuon, no? Kato mga nag-idolize ba? Nya aning higayon na maigsoon si Jesus ani nga time, sikat na siya. Ang mga tao nakaila na, nakahibalo na nga siya magmilagro, magbuhat siya milagro. Unya 22. Og miabot ang usa ka pangulo sa sinanguga ni atong dapita nga ginganlag Jairo. Sa pagkakita niya kang Jesus, mihapa siya sa tiilan ni Jesus. So si Jairo ani si Crisel, siya ang pangulo sa sinaguga. Amen. Kung maghisgotag pangulo kanang kung sa ato pa diri presidente, may nana ba? Siya leader. Pangulo, presidente. Siya leader. Siya leader. Ang iyang gibuhat mo igsoon si Jesus celebrity na nailahan Nakaibaw na. na siya, na-inform na siya ni about ni Yes. Jesus dai nga kay Siya. Na-inform na siya si Crisel. kay baw na siya nga si Jesus makapaayo. Yes. Na makabuhat og milagro. Na siya pagtuo nga tayo. Naa siya. So, ang ato ang kuan ani magsuon tulo ka klase nga pagsulay sa pagtuo. Pag-abot ni Jesus magsuon si Jairo nga usa ka pangulo sa sinanguga nihapa siya sa tiilan ni Jesus. 23 nagpakiluoy siya pag-ayo nga nag-ingon, ang akong anak nga babaye nasakit og naglisod na. Adtoa in town siya og hikapa aron mamaayo. Aning higayon na maigsuon atong makita usa ka kahimtang sa tawo maigsuon. Og moingon ta og pangulo. Yes, naay kwarta. Powerful. Naa niya ang tanan, kaya niyang buhaton tanan. Pero diring higayon na maigsuon si Jairo. Si Jairo maigsuon nga usa ka pangulo sa sinaguga ni hapa siya sa tiilan. No, ato makita maigsuon nga ang tao di ay maigsuon og desperado na. Kana bitawng wala nay mahimo imong kwarta ba? Wala na bitaw mahimo ang bisan unsa nga naa nimo. Wala gid tay laing nga buhaton maigsuon. Mudangup gid ta sa Dios nga mapaubsanon. Wala niya gilantaw yang kaugalingon nga pangulo siya, di ba? Ug mo makita nga dapat ato unta nga magkuan-kuan pa sila, magila-ila pa sila Jesus, magkuan-kuan nga ako, kuan ko diri, presidente ko diri, pangulo ko diri, nga ikaw Jesus, wala na, diretso na. Diretso na siya. Pag-abot pakakita niya ni Jesus, hapa siya diretso, hilak siya, ingon siya nga, nagpakiluoy pag yun, ingon siya nga,
ayuha akong anak nga babay kay naglisod na. So ang tao maigsuon sa panahon nga magkalisod, sa panahon nga desperado, wala gid tay dangpanan. Padung ra gid ta sa Ginoo. Amen. Maunsa pa na imong kahimtang sa imong kinabuhi, maunsa pa man ka presidente ka, kapila pa ka diha na himong presidente, kapila pa ka na kwartahan, pila Unsa pa pa na ka ka- digits ang Unsa ka naa. kainila. Unsa pa ka kainila maigsuon, panahon na sa magungaw na sa kamatayon ikaw o ang imong mga pamilya. Sa imong pamilya. Wa gid tay laing kadaganan maigsuon, mo balik kita sa Ginoo maigsuon. Amen. To makita Amen. diri. Unya, og mikuyog si Jesus kaniya. Daghan kay mga tao ang miuban kaniya, og tungod niini nagdasok sila libot kaniya. So ato imaginon maigsuon usa ka pundok sa mga katawhan. Unya, tingali ato ning makita diri nga si Jairo ani nga time nakigkuan siya kay syempre siya goy pangulo, so siya nauna. Naadjay ka na ang priority lane ba? No? Ato makita amen. bid ba nga ako'y pangulo, so ako jikuan siya na una ato nga time, pero ato imagine na nga katong mga tawhana nga nagpundok dito, dili tanan nga nagpundok dito nanginahanglan po ni Jesus. Uban na to day, nagsusi-susi na to. Nakig-issues ra to. Oh, parehas good na sa usa ka kuan, sa usa ka pundok, dili tanan nga pundok sakop. Amen. Di ba? Amen. Dili tanan sa usa ka pundok sakop na kay ang uban naniid ra na. Naniidra. Di Iya ba? na sa lain kontra. Oh. Kada bitong pundok-pundok ka ng karon ba? Politika ba? Mm. Naay ka nang magpundok ka nang magstorya ba? Unsa naay ka nang mag-meeting di avance? Kabaw jud ko na. Kay mura- Mag-meeting di avance na sila. Before mag-election day ba? Unya sa meeting di avance day, dunay ka nang gipada ang kontra para mo susi din ang mga spy. Mo Mga spy. So maniid. Maniid. So kaning higayon na maigsuon, daghan ni sila diri kay celebrity si Jesus. Naadji uban aning mga ingon. Sabi, tanaw na to be. Tanaw na to be. To sis to believe ba ya? Makaayo ba Yes. na siya tinuod. To see is to believe niya. Gusto man ni Lord nga you believe and you will Will see. see. Ang challenge ni Lord sa tao diri sa kalibutan, to see is to believe, but the Lord challenge us nga you believe and you will see. Tuo ug makita nimo. Pero karon panahon na day, bisag asa ta karon panahon na naagihapon ang mga inunana. Yes. Naagihapon, duha gyapon ang pagtuo sa tao. Dunay tao nga una mo tuo kung duna siya nakita. Yes. Duna say tao, bulahan ang tao nga mituo na bisag wala pa siya nakita. Amen. So mo amen. nagiingon diha ni Jesus nga bulahan tong mituo bisan og wala Walay nakakita. nakakita. Bulahan tong mituo sa mga dili makita. Amen. Amen. So mo na maigsuon padayon ta og mikuyog si Jesus kaniya. So sa walay duha-duha si Jesus jud ato makita maigsuon kung ang tao gyud mapaubsanon nga mudangop, ang tao gyud magmakiluoy, ang tao gyud kana bitong mudangop ka sa Ginoo nga wala na nimo lantawa imong kagalingon ba? Kana bitong dili na ikaw ba? Kana bitong Wala imo nang na. gisurrender ba nga Lord? Wala naman jud ko'y mahimo Lord. Diha jud ko padong nimo. Og imong lantawon si Jesus di magduha-duha mo kuyog yun na nimo. Amen. Di ba? Mm. Og mikuyog si Jesus kaniya. So sa walay duha-duha ingon si Lord, okay, I will go. Okay, mukuyog ko nimo asa man imong anak. Di ba? So daghan kaayo mga tao ang miuban kaniya. Og tungod niini nagdasok sila libot kaniya. So atong lantawon samtang atong imaginon maigsuon, samtang naglakaw si Jesus, naguna si Jairo, dali Jesus. Dali Jesus, imagine ninyo nga. Pagdali. Pagdali Jesus, pagdali diri kay kanang akong anak nang ginahanglan nimo kay ug atong lantawon ingon diri ang iyang anak nasakit ug naglisod na. Kung ikaw kuno naglisod na, di ba? Emergency na. So dapat atong higayon na, katong higayon na makita nimo nga si Jairo desperado. Unya, amen. Giguroy Nag-ungaw na niya. kamatayon yung anak. Giguroy na niya si Jesus. Yan ang ginandali, Jesus dali. Magdali ta Jesus kay ang akong anak naglisod na. Nya, samtang si Jairo gilid niya si Jesus, naguna siya, si Jesus nagsunod, kay syempre kung ikaw ang mutultol, lisod sa kay magpaulahi ka. Di ba? Kung ikaw sad ang mugiya, lisod sa gayong naa ka sa ulahi. So, imagine nga si Jairo nag-una gyud. Si Jesus mo ay naa sa loyo. Wa man katultol si Jesus sa ilang balay, di ba? So mo na nga daghan kay mga tao ang niuban kaniya og tungod niini nagdasok sila libot kaniya. So ang mga tao nagdasok gyud.
Dihay usa ka babae nga nag-antos tungod sa pagsigig dugo. Sulod na sa napulog duha ka tuig. So, Amen. lantaw na tumigson 12 years. 12 years. Oh, sa panahon nga si Jairo nagdali, Doon na sa ilain nga. oh, sa panahon, imagine na maigsoon si Crisel nga. Sa Nagdali. panahon nga ikaw nagdali ka, dali Jesus, kay Doon na naglisod sa'y na nakatraffic. Na-traffic. Na-traffic. Nakarelate man na mga igsoon. Ako ba, pares ganina ba, nga gadali, gadaganda-ganday ba? O niya, kay na traffic man, kay pangitaunon pa man ang charger. So it's good yung tag-charger ani kay nangalubat. So lisod kaayo no, mo ning suon atong balikan. I-picture out gyud ni sa inyong mga huna-huna maigsuon. Dihay usa ka babaye nga nag-antos tungod sa pagsigig dugo sulod na sa napulog duha ka tuig. Gitambala na siya sa daghang mga doktor ug atong lantawon kwartahan ning bayhana kay di ka Amen. makapadoktor og daghan kung wakay kwarta. Imong lang taon ng sakita day ba? Kung atong ikuan karon sa kanang karong panahon na ba, cancer sa matris. Oh, kanang mura siya og cervical cancer. Cancer siya kay 12 years na siyang 12 gadugo, years, non-stop gadugo. ang iyang dugo. Yeah. Unya Sa una kwartahan day, ni siya. sa una sa day, pretty paita sa ilaha kay kana ba yang dugon day kanang makahatag ba na nila kanang magsigig tago-tago ba kay hugaw ba yan na Oh. time sa ilaha. So kaning higayon Oh. na 12 na katuig nga Oh. nag-antos ang babae may Nag-antos. suon. Mo na nga ingon diri no, nahurot na lang ang iyang salapi apan wala gayud mo arang-arang ang iyang kahimtang. Amen. So wa joy nahimo So iyang nahurot kwarta. dato unta to siya, nahurot ang iyang kwarta. Mi grabe na hinuon kini. So mo na ni grabe ang iyang sakit. Nakadungog siya mahitungod kang Jesus, busa misuot siya sa katawhan ngadto sa loyo ni Jesus. Ug atong lantawo no si Jairo, dali Jesus, pagdali na. Sige, gadali. Kaya ang akong anak naglisod na, nanginahanglan na siya nimo, lisod na iyang kahimtang. Unya, dunay nanginahanglan ni Jesus. Si Jesus pag yun mga igsoon, unya, maingon siya sa iyang kaugalingon, bisan og mahikapan ko lamang ang iyang bisti, mamaayo gayud ako. Ingon tong Amen. babae nga gidugo og 12 ka Amen. tuig. Ingon siya sa iyang huna-huna. Ato imaginon nga nagtapok dito ang mga tao maigsuon, nagtapunog na dito, nagsunod na sila ni Jairo, ni Jesus niya. Ang katong babae, kay luya na siya, naa na lang siya sa daplin sa dalan. Unya ato siyang lantawon maigsuon, sa iyang huna-huna lang daan, ingon siya, mahikapan ra gyud to nako ang bisti ni Jesus. Mamaayo na jud ko. Amen. Grabe iyang faith may isuon. Ingon siya, matouch lang gyud nako, di ba? Usahay gyud mo ora gyud natong gikinahanglan sa tong kinabuhi. Makatouch ta ni Jesus, no? Amen. Makatouch ta sa presensya sa Ginoo, makatouch bitaw ta mabati nato nga naa siya. Amen. Kay ngano, once nga mabati nato igsuon nga naa ang Ginoo naguban nato, ang atong faith grabe kaayo. Ang atong pagtuo, miskin unsa pa nakabugat, miskin unsa pa natong giagian, kay bawta nga nag-uban ang Ginoo nato, wala gyud imposible. Amen. Ha, Sis Crisel? Wa gyud imposible day Mm. sa Ginoo. So imagine na maigsuon, busa, ang babae dito sa dakong pundok, naghinay-hinay siya og duol. Ingon siya, busa iyang gihikap ang bisti ni Jesus, og miundang dayo ng iyang pagsigig dugo, og nabati niya nga naayo siya. Amen. Amen. Inun anak kagamhanan atong Ginoo day. Amen. So naayo siya mga igsuon. Yun siya. 12 years nga nagdugo. Instant nga giayo siya sa paghikap niya sa bisti ni Jesus, na ayo siya. So ikaw karon igsuon, pila namang kakatuig nga na kay giantos. Kana imong problema usa ka tuig ra na. Kana imong problema usa ka buwan pa na. Kana imong sakit pila pa na kaadlaw, labad imong ulo, paminaw nimo mura na kag mamatay. Sakit ang ulo. Siya 12 siya katuig maigsuon. Mauna nga walay imposible sa Ginoo gyud kung naa kay sama nga pagtuo, sama Amen. aning babae magsuon. Amen. And 12 years na kang nag-antos sa kakabos, 12 years na kang nag-antos sa kalisod, 12 years na kang nag-antos nga gubot imong pamilya, 12 years na nga nag-antos maigsuon, wa imposible gyud sa Amen. tong buhi nga Dios. Kung imo lang taon karon day ba? Kung imo lang taon karon ba kanang wala pa gali masakit og COVID. Wa na nahadlok na. Mura nasakit sa COVID. Wa pagay nasakit sa COVID. Nagunahuna pagali sa vaccine. Wa na. Oh, so mauna mga igsuon. Mauna
kinahanglan mao gyud na atong mabatunan klase nga pagtuo. Amen. No, nga ingon siya nga makatouch lang gyud ko ni Jesus. No? Siya'y naningkamot. Naningkamot siya nga mabati niya ang Ginoo, nga maduol, makadangop siya sa Ginoo. Amen. Ug atong lantawon duha diri ka klase sa tawo nga nagtuo, si Jairo ug ang babae nga gidugo, no? So, kung imong lantawon maigsuon, ikaw si Jairo karon. Nga ikaw si Jairo nga mo'y nakauna, ako may nakauna. Ako may nakauna ni mo, Lord. Dali man ko. Nagdali pa jud ko kay akong anak naluya na. Emergency kaayo kay. Nganong ako'y nakauna, dili day ni first come first serve. Di ba? Amen. Ana, gid na Usahay ang ba yan? mga- Maglinya ta no? Nya na mo insert. Suko kay ta. Suko na ta. Nya, lagot na kita sa tanan. Kaya unsa day ni, way batasan, way kuan. Unsa day ni, di day ni mo kuan, mo follow. Na priority lane, na kuan, na pinalabi. Oh, di ba? Sa panahon maigsoon, first nga trial, first nga test ni Jairo ani maigsoon. Story man gud ni Jairo. First nga test diri ni Jairo si Crisel, na delay. Na-delay ang panalangin nga iyang gipangayo sa Ginoo. Biskay gadali ba? Na-delay ang milagro nga iyang gipangayo. Amen. Kung ikaw si Crisel, kita nimo imong kinabuhi nga Na-delay. kugi kay ka. Kugi Nya. kay kag simba. Ya, na ako Kugi kay ka sa live. Oh. Bisag mag-uwan, mag-live ta. Kay- Unya, naa kay gipangayo sa Ginoo kay Lord. Gusto na ko Ginoo mao kini. Unya, kita ni imong silingan nga mo'y gipanalanginan. Mao na kanang ato bitawng tagaan bitaw na to og kanang pagtagad sa tong sa tuang kuan ba, sa tong kinabuhi ba nga kung nay mga inon ana, basig masuya ta, basig masina. So unsay buhaton? Unsay buhaton? Panahon nga ang panalangin, ang milagro nga imong gipangayo sa Ginoo madelay. O, di ba ka Dili magbagulbol? diha. O di ba ka magbagulbol? Dili ba ka mo biya? Di ba ka mo reklamo? Unsay gibuhat ni Jairo diri maigsuon? Bisan nung siya'y nakauna, nakita niya ang milagro nga gibuhat sa usa ka babae nga gidugo. Unsay gibuhat ni Jairo ani maigsuon? Ingon siya. Og diha gibati ni Jesus. So ari sa ta ni Jesus. Diha gibati ni Jesus nga may gahom nga migula kaniya. Busa milingi siya sa mga tao og nangutana. Kinsay mihikap sa kong biste? Usahay ba kanisan si Jesus, no? Gusto ra gyud ni siya ba nga gusto yun ni siya nga ideklara gyud nato nga in Jesus name. Oh, siya. Tungod ni mo, Lord. Tungod jud ni mo, Lord, di ba? Mao gyud nay gusto sa Ginoo. Nga ato jung masulti nga dili ni tungod, Lord, nga naningkamot ko. Dili ni tungod, Lord, nga nakoy gibuhat. Kun dili, Lord, naayo ko tungod nimo. Nabe masalaaga na day. Kanang kanabitawng naayo bitaw kay kanang iya nang kuanan ba nga tungod sa biste bitaw maoy nakahatag og kanang makapaayo bitaw sa tao. Mo gamit og mga instrumento ba nga kanang ay naayo manggod ko tungod sa tambal. Pero wa sila kay balok ang atula taon ba? Atula taon karon ba nga ang uban mosalig sa kanang mga instrumento. Mga kuan, mga kwak doktor. Mga mosalig sa bisag unsa bitaw day. Pero ang tinuod di ay nga nakapaayo gyud ang Ginoo ra gyud. Amen. Imo gyud ang ideklara. Ang pagtuo, ang imong pagtuo. Amen. Mao gyud na siya ang atong ikuan kanang naatay kanang usahay ba? Usay atong mapasidunggan bitaw ang kanang mga instrumento. Ang mga instrumento pero gusto day sa Ginoo nga ideklara nga siya gyud. Siya tanawa gyud si Lord, unsa si Lord, unsa si Jesus, unsa iyang kinaiya. Ingon siya, kinsa may nihikap sa akong biste. Amen. Si Jesus maigsuon, imposible nga wa siya kahibaw kinsay nihikap. Amen. Imposible maigsuon nga. Nasayod siya. Nasayod siya sa tanan, miskan pagali ang wala nato gibuhat. Aw ang atong gibuhat sa tago, nakita manggali na niya. Amen. Miskin pa manggali ang atong mga unahuna o kasing-kasing, nakita manggali na sa Ginoo. Kana pa kang nihikap niya, di niya makita. Amen. So gusto ni Lord di ay, nga sa panahon nga maayo ka, sa panahon nga makalabang ka sa mga pagsulay, sa panahon nga nagmadaugon ka, Amen. sa panahon nga nagmalampuson ka, you declare the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, Mao gyud na siya. pasidunggan nimo ang pangalan ni Jesus. No? Tungod nimo, Lord. Tungod jud nimo, Lord. Dili tungod nako, Dili Lord. tungod nako, Lord. Dili tungod sa akong pagkakwartahan. Dili tungod sa akong mga diskarte. Dili tungod sa akong abilidad. Dili tungod sa akong pagkakugihan, Lord. Amen. Tungod ni nimo, Ginoo.
Amen? Mao gyud na importante. Yes, mga amen? igsoon. Amen. So, mao na mga igsoon. Kinsay mihikap sa kumbisti, ang iyang mga tinunan mitubag. Oh, kanina mga tinunan, bantayan ni nato si Crisel, Amen. kani mga tinunan. Ingon sila, nakita nimo nga nagpunsiso kanimo ang mga tao, unya nga nung mangutana ka man kung kinsay mihikap sa imong bisti. Syempre daghang gyud nihikap nimo. Oh, kani mga apostolis aning higayon na magsuon, mga gutom na ni sila, Sige, gipangkapoy sapot na ni. na sila, day ba? Kay nagpunsiso pang mga tao. Mga- Halimuot. Gipanggutom na ni sila, kaya atong lantawo, naglabang-labang ni sila isla. Nya, naglabang-labang, gipangkapoy na, gikan sila atong isla nga nagiyawaan, gikan sila atong mga isla nga nagipangayo si Jesus, unya katong gipanghunong ang mga ang unos, gihunong, giayo ni Jesus ang katong nagiyawaan dito sa pikas Amen. isla niya, nilabang na sa sila niya. Ikaw ba? Kapoy, way pahulay. Gikapoy, way pahuway. Kani ding mga way tao, mga taong way pahuway, magbagulbol na di ni, madugay. Gawas ang pagkakuanday ka ng Pagka-reklamador, pagka-pilosopo. pilosopo. Oh, so ningon, nakita nimo nga nagpunsisok nimo ang mga tao, nya nganong mangutana ka man kung kinsay mihikap si mong bisti. Ayun pa din. Oh, nigana ang katawa. So, namilusop po ang mga apostolis maigsoon. Ingon dito, ingon pod. Apa nagpadayon, oh, si Jesus wanya Wala paminawa. niya, mga Oh. negatibo. Kana bitaw mga tao nga negatibo? Kana mga tao nga mamilusop po nimo ba? Ayog tagda? Mao Diba? gyud. Amen. Ayog tagda oy kana mga ingon. Ay, may Ang mao na makapaluya ba? Oh, kana mga tao nga maluya ka ba? Ayaw nagtagda Oh. mga tao nga mamilusopo, manginsulto. Mao na. Oh, padayon lang ka. Unya ato makita diri ang sitwasyon ni Jairo. 'Di ba? Napay conversation nga nahitabo, giayo pa tong gidugo. Nya si Jairo nga nagdali, nibiya ba siya atong lantawon maigsoon ha sa unahan kung nibiya ba? Kung ikaw maigsoon na delay ang blessing para nimo, unsay buhaton nimo? Permirong trial sa imong pagtuod na delay. Na-delay. Oh, naungot, Ni na traffic. Oh. Ingon dito, apa nagpadayon si Jesus paglingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gayud ang mihikap niya. Lingi-lingi gyud si Jesus. Tungod sa nahitabo kaniya, ang babay miduol nga nagkurog sa kahadlok. Kurog ang Amen. babay. Kabantay mo ana magsuon, mabati na tong presensya sa Ginoo, magkurog ta eh. Amen. Hmm? Amen gyud na. Diba sis Crisel, kanang first encounter nato sa Ginoo, di ta kasabot sa tong kaugalingon oy. Amen. So kinsa may nakasinatian na nasayod ko ang Tanan. mga Kristohanon nakasinati gid sila anang first encounter nimo sa Ginoo mabitaw nang naana diya sa gipadayag maigso na atong lantawon kanang unang gugma, di ba? Pangita Kay sa panahon nga ma-encounter nato ang Ginoo, magkurog ta. Di ba? Ang ato ang kinabuhi, ang ato ang emotions ba di ta kasabot. Ingon diri ang babae, oh. Tungod sa nahitabo kaniyang babay miduol nga nagkurog sa kahadlok, mihapa sa tiilan ni Jesus ug misugilon sa nahitabo. Unya miingon si Jesus kaniya, anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon kay dili ka na magantos. Amen. So, Amen. gipanalanginan sa Ginoo. Amen mga igsoon. Amen. Di ba? Og imong lantawon mga igsoon, kung ikaw nga usa ka Kristohanon, mudangop ka sa Ginoo nga mapaubsanon, magkurog ka sa kahadlok sa panahon nga masinati nimong milagro sa Ginoo. Kung imo sang tan-awon nga dapita day, nangutana si Jesus ba? Kay nasayod man gyud ni siya ba? Kinsay ni hikap niya? Yes. Pero gipangita lang niya ang tao nga matinud-anon. Amen. Ang tao nga kanabitaw muangkon, kanabitaw dili mamakak bitaw. Dili maulaw. Dili maulaw. Yes. Oh. Kaya ang tao mong yun maigsoon, kita na sinatian naman na nato, ato ning ma-share ninyo, amo ning ma-share ninyo maigsoon, kay amo masagod ning kasinatian. Sa panahon nga gitabangan ka sa Ginoo, sa panahon nga gimilagruhan ka sa Ginoo, nanarbaho ang Ginoo sa imong kinabuhi, gusto sa Dios maigsoon nga di ka maulaw. Amen. Gusto sa Ginoo nga masugilo nimo Mao na, na day. tungod sa tabang sa Ginoo na inani ko. Mo na mga igsoon. Kung aduna tay kadaugan nga gihatag sa tong buhi nga Dios kanato, dili ta maulaw nga mo paambit, dili ta maulaw mo share. Kay gusto na sa tong Ginoong Hesus. Mao na sama sa katong babay nga gidugo nga gipangutana gyud siya kung duna ba siya kaisog sa pag-angkon. Yes. Amen. So, mo na Oh. may igsoon. Di na to na ikaulaw
nga gitabangan ta sa Ginoo. Amen. Usahay man gud ang usa ka Kristohanon, once nga makasugat na siya og dili Kristohanon, dili mga magtotoo, unya moingon nga naunsa day ka kanang dako lagi kag kabaghuan, dako kag kuan, Oh. murag mauwaw. No? Amen. Murag bitong magpanagana pa, Magpanagana masulti. day kay Nga, kanang di pa man nakasabot ang mga dili Kristohanon. Magpanagana ka pero gusto gyud sa Dios sumaigsoon nga muhapa ka sa tiilan unya moangkon jud ka sa Ginoo nga Lord tungod nimo Ginoo na inani ko. Tungod nimo. Tungod jud nimo Lord. So mo na og nay magpakisayod sa atong kinabuhi maigsoon, nay magpakisayod sultiig gyud aya jud ikauwaw nga tungod ni Jesus Amen. na bag-o ta. Amen. Tungod ni Jesus na ayo ta, tungod ni Jesus na luwas ta, tungod ni Jesus na nakagawas ta sa mga kagapos sa sala maigsoon Amen. mo na. So padayon ta ingon si Jesus pauli nga malinawon Amen. kay dili ka na magantos. Amen. Hindot So ta, ato ana. pakpakan atong buhi. Hinduta ana no. Kana bitong moingon si Jesus nimo samtang magampo ka, magpray ka in your deepest prayer. Nga naa ka sa sulod baron sa imong kwarto bisag asa ka maigsuon ya makigstorya ka sa Ginoo unya mabati nimo ang tingog sa Ginoo moingon ang Ginoo ba nga okay pahuway na. Malinawon. Malinawon na ka. So nindot kaayo maigsuon nga sa panahon nga mudangup ta mo surrender ta sa Ginoo maigsuon ang Ginoo di gyud mo pakyas nato. Amen. Balik ta maigsuon. Wala. Diri na 35. Samtang nagsulti si Jesus niini, may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo ug miingon kaniya, patay na ang imong anak. Nganong imo pa mang samukon ang magtutudlo. So diri na sad, lain na sang trial si Naa na Jairo. say negatibo day. Si Jairo day ato Oh. si Crisel, wala siya ni Hawa. Naglantaw ra siya nga Nagpaabot. naay gipanalanginan si Jesus nga lain. Amen. Nga bisan og dili siya ang nauna, bisan nga siya ang nauna, nailaing giuna ang Ginoo, nga siya pa untay niya nagkinahanglan sa iyang paminaw, Oh. ako pa'y mas nagkinahanglan. Nagkinahanglan. Ako pa'y mas naguna, ako pa'y naulahi. Nakita pag yun nako sa kong mga mata, giunsa pagpanalangin Mabati ni gyud Jesus. day ba kana bitaw kung ako si Jairo day ba? Ako jud mabati day ba nga ako bitaw kan galangay-langay ba? Kato nga time ba kung ako bitaw sa kuan ni Jairo mingon jud ko nga kaya sad ni Jesus ay galangay-langay man gyud ni siya pag-ayo. Oh. Nangutana kinsay ni hikap nako. Oh. Kinsa nakig-conversation pa siya sa kuan. Naa pa siya kanang kabantay mo anang magdali, desperado man gud ang magdali. Oh. So, ato makita diri maigsuon nga ang kinabuhi ni Jairo gisulayan gyud. Gisulayan gyud ang siya, iyang day. faith, Oh. ang iyang faith maigsuon gisulayan gyud. First na delay, second, naay nitunga iyang mga katabang. Oh. Niingon ang iyang mga katabang, patay na ang imong anak. Nganong imo pa mang samukon ang magtutudlo. Di ba? Amen. Naay mo patay sa tong pagtuo. Naay mo Amen. patay. Naabit Dunay na mo- maingon nga, nganong sige pa makagsimba? Wa man ka nausab. Wa man gihapon na imong pamilya. Sige gihapon kag padayon ana. Unsa may naangko nimo ana god? Di ba? Naay mo BI na to, naay mo lutos, naay mo question sa tong pagtuo, naay Amen. sige gigampo mo gihapon. Mao gihapon. Diba? Mao na siya. Mao na kanang dili na to tagag pagtagad mga igsuon. Kay kitang tanan mo agi gyutag mga pagbiay-biay. Amen. Mga bugal-bugal. Yes. So mauna unsay gibuhat ni Jairo maigsuon sa panahon nga nay tawo nga negatibo nga nitunga sa iyahan, ning kalitra og tunga sa panahon nga nanginahanglan ba nitunga ang taong negatibo, taong nagpaluya, ingon diri, patay na imong anak kung ikaw sa Kanang imong tigtiwas kinabuhi. sa tong problema day ba? Tigtiwas ba? Tigtiwas. Naa Na pa problema na ka, Ingnon pa kag Mayra. marisi. Mo na kay sige simba. Sige mao gihapon sig ampo, wa man gihapon na gidungog sa Ginoo. Naka-realize ko karon day ba? Naka-relate ko ba? Balita bitaw nga karon bitaw kung ato la taon karon day ba? Pagsulay man gyud ni atong panghitabo karon. Kaning panghitabo na to karon nga daghan na kayong baryan nga nangahitabo kanang sakupid, daghan na kay tanan. Nga naminaw ko sa kanang kuan ba? Naminaw ko sa balita sa radyo day ba? Gisulti ra sad ni Mama Sarya bitaw kay tigpaminawan man gyud sila radyo. Do na gyud mo paluya. Moingon gyud ba nga niana gyud siya day ba nga wa man nakasagang ang Ginoo?
Oh, naa gyud Grabe, mga Jutig Paluya. kuan mga igsoon, Oh. no, mga antichrist. Naagyo ka nang dili to ako bitaw day dili man mabati na ko day dili to siya antichrist day kay ngano primero day gawali to siya sa pulong sa Ginoo nga way lain na to saligan ang Ginoo ra pero sa dihang daghan na kayong virus nito nga karon daghan na kayong virus ni ingon man hinuon nga asa man day ay ang Ginoo karon nisamot man hinuon ning virus kalibutan na nunga So mao bitaw pero na. naman daghana Yes. A to Z pa man So mao na Sis Crisel nga naa jay mga naaman duha ka klase gyud nga mga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, no? Makita gyud na nato mga igsoon nga kana sila mga mailhan gyud na nato ang klase sa espiritu nga naa sa ilaha. So mo na nga padayon ta mga igsoon. Wala tagda ni Jesus ang ilang gisulti kaniya. So, katong mga nito nga nagpaluya ni Jairo, nga patay na imong anak, wala na, ayaw na padayon, nga nung sige pa man ka, samukon pa man nimo ang magtutudlo. Amen. Ingon dito, wala tagda ni Jesus ang ilang gisulti kaniya. Giingnan hinuon niya si Jairo. Ayaw kahadlok, salig lang. Diba? Amen. Ug atong lantawon diya magsuon. Unya, wala siya'y laing gitugutan pagkuyog kaniya gawas kang Pedro ug sa magsuon nga si Santiago ug si Juan. So diri higayon na magsuon ato na ma-picture out magsuon nga kung sa katong higayuna nga first pang encounter ni Jairo ug ni Jesus, kung imo makita magsuon si Jairo may atat kay tong higayuna. Dali na Jesus. Sige, Dali na Lord. Kay nanginahanglan akong anak nimo naluya. Dali Lord. Murag siya gauna. Aning higayon na maigsoon, atong makita maigsoon, no? Nabali ang sitwasyon. Aning higayon na, sa panahon di ay nga dili ka mo biya, sa panahon di ay nga makita ni mo nga ang tao nga gipanalanginan unya, ikaw wala pa, makapaabot ka, makahuwat ka, unya naay mo paluya nimo, makapailob ka, Amen. makita nato diri maigsuon nga si Jesus na mo ini-lead ni Jairo. Ingon si Amen. Jesus, ayaw kahadlok, salig lang. Diba? Amen. Usahay gyud ba sa atong kinabuhi maigsuon? Usahay no kanang maluya ta. Muratag paminaw nato, wala man ang Ginoo, murag Wala paminaw nato, wala nag-uban ang Ginoo nato, pero naara day si Lord. Naara day si Lord Amen. sa tong kilid. Mulingi ra gyud ta. Nya kanang higayon na si Jesus na mo ini-lead. Ingon siya nga, salig ayaw kahadlok. Unya wala siya laing gikatugutan nga mukuyog si Pedro ra og si Santiago og si Juan. Pag-abot nila sa balay ni Jairo, nakita ni Jesus ang kaguliyang ug nabati niya ang kusog nga hinilakay o pagminatay. Wa na. Oh, didto na naabot Samot na sila. kaluya. Ingon na si Jesus, dali na Jairo. Ayog kaluya, kahadlok mag-uban ko nimo. Nag-una na si Jesus, di ba? Nya giguroy na ni si Jairo. Oh, atong lantawon. Luya na, naluya na gyud. man. Si Jairo atong higayon na magsuon. Luya. Gipulihan na ang iyahang kuan. Gipulihan na ang posisyon niya. Si Jesus na mo ni-lead sa iyaha. Amen. Unya pag-abot dito, no, pag-abot dito makita nimo unsay sitwasyon sa balay, nagkaguliyang, naay naghinilakay, naay kusog nga pagminatay. Kanang mga gitawag og mga crying ladies ba? Kanang mipadayon siya sa balay og miingon kanila, nganong nagkaguliyang og naghilakman kamo, wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Ingon si Jesus, nganong naghilakman mo? Nganong nagkaguliyang man mo? Wala man namatay ang bata, natulog ra man na. Oh, atong makita diri magsuon og tinud-anay batong hilak nila. Ingon sa 40, unya gipagula ni Jesus ang mga tao tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya. Oh, nagbugal-bugal. So ato higayon na maigsuon katong sa una manggod sa Jewish culture maigsuon which is nadala pa na sa uban karon nga kultura nga naay mga bayaran nga mga crying ladies. Kana bitong muhilak para mo cause og kanang sorrow ba? Mo create bitaw kanang sad emotions sa lugar. Kabantay mo anang sa salida maigsoon nga crying ladies kanang ilang bayaran ba? Sa Jewish culture sa una maigsoon nay mga tighilak. Oh, nay mga tighilak ana Pero sa napa man nakaroon, Israel. napa may nag-practice na Naapoy nag-practice ana nga para mo create og emotions ba? Kanang sorrow ba, sad emotion sa kanang lugar ba?
Mo na nga. Ano ka na sa China, day, naa pa sila, ana. Na yung mga nasod ana magsuon nga nagpractice paghihapon sila ana nga kultura. Kay mo na og imo lang taon diri, pag ingon ni Jesus nga buhi pa man na. So nagbugal-bugal sila, nagbugal-bugal. Unya, gidala niya ang amahan ug inahan sa bata ug ang tulo niya katinun-an ngadto sa kwarto nga gihigdaan sa bata. Ug atong lantawon mga igsoon, ato na makita diri mga igsoon no, nga ingon sa Jesus nga, okay, kato mga bugal-bugalon, wala na mo'y labot, gawas na mo. Gawas na mo. Akong dadon, kinsa may amahan aning bataa, kinsa inahan, ali mo diri, sulod ta sa kwarto. Amen. Unya, sa 41, ug iyang gikuptan ang kamot sa bata og giingnan. Talita kumi, nga sa ato pa, inday, bangon. Inday, bangon. Diha-diha, ang bata nga nagpanuigon og napulog duha ka tuig, maigsoon, take note, dili ni siya aksidente. Nga ang 12 years nga gidugo na ayo, then ang 12 years old nga bata, mausay anak ni Jairo, 12 years, no? Sa kuan maigsoon, sa Jewish maigsoon, ang 12 nga kuan maigsoon, ang 12 nga number is kuan ni siya, regeneration. Kana bitong pag milagro gyud sa Ginoo, pagpasiguli, pagsibalik yun na. Kana bitaw diha mga revelation, nindot kayo na ang number nga 12 para nila sa Jewish maigsoon. So mao na nga iyang gikuptan ng kamot, ingon siya nga bangon. Unya diha ang bata nga nagpuno-igon og napulog duha ka tuig mibangon og milakaw. So ang milagro maigsoon mahitabo sa panahon nga walay mga negatibo sa imong palibot. Amen. Walay mga tawo nga walay negatibo sa imong kasing-kasing, walay negatibo sa imong nahuna, diha na mo release ang Ginoo og milagro. Amen. Og hilabihan gayud ang ilang kahibulong sa nahitabo. Apan sa higpit gipahimangnuan sila ni Jesus sa dili pagsubgilon kang bisan kinsa mahitungod niini og gisugo niya sila nga pakanon ang bata. Amen. Amen. So mo ni maigsuon ato makita tulo jud ka klase nga pagsulay ang ato nakita sa kinabuhi ni Jairo. No? Ato gining tagaan og pagtagad maigsoon, dili na to kalimtan nga sa panahon nga sulayon ta, ang atong faith ba, maingon ta nga asa man jud ko nimo dadon kutob sa kong pagtuo Lord. Karon Ginoo na ako'y gilauman, nagtuo ko nimo Lord, pero asa man ni kutob akong pagtuo, asa man ko padung ani Lord. Usahay bitaw ang atong kinabuhi ba? Maingon ta nga na, yes, natay faith, nata, nangalagad ta, kanang dasig kita nga nangalagad sa Ginoo, naa ato mga prayers maigsoon, pero ngano man gyud nga naa pa may mga pag-ampo nga wala pag i-release sa Ginoo. Na traffic lang na. Na traffic, di ba? Batong lantawon diha, delay sa panalangin, ang delay sa milagro sa Ginoo, ang delay sa mga sa breakthrough. Kung dili lang ta mo biya, kung mubarog ra gyud ta diha, kung dili lang ta maluya sa mga negatibo nga mga tao nga naa sa tong palibot, mga igsoon, ihatag yun na sa Ginoo sa ato. Di ba, Sis Crisel? Ug imo lang taon, day. Kung kantigo ta mo paabot, kay baw ka unsay nakita ani nga mensahe, day, gitudluan ta sa Ginoo. Unsaon nato pagpaabot. Gitudluan ta nga dili bata magbagulbol. Gisulayan ang atong pagtuo kung dili bata mapakyas. Sa panahon nga kita dunay gilauman, di bata maluya. Amen. Dili bata mo biya. Mao na dinha mga igsoon. Sa panahon nga dunay mo paluya kanato, hilabi na sa ato pagtuo. Tanahon sa Ginoo, kung dili baka, makapabilin baka, makalahutay baka. Kung imo lang taon si Jairo, nilahutay siya. Yes. Gipakita sa kinatibuk ang istorya ni Jairo nga importante ang paglahutay. Importante yun, Sis Crisel. Kay sa panahon nga naluya na siya, og iyang katulang daan day, pagtanaw lang niya day, nga ang Ginoo day, naa sa 12 years nga katong gidugo nga babay nga unang gitagad, unya ang iyang anak himalatyo na, katong panahon na kung sa tawhanon nga kinaiya, mulakaw na na, oy. Mubiya na na. Mubiya na na. Mangluod na na. Hilabi na, nga sa panahon pa jud sa iyang anak kanang nagungaw na gyud sa kamatayon. Yes. Sa panahon nga naa kay gipangayo sa Ginoo, unya nakita nimo nga mas giuna pa man ni sa Ginoo tong mga
kanang kuan mga luyahon wa mangini simba-simba mo silingan mas Oh. mao man ni gipanalanginan. Amen. Ako na noon nga dasi kay kustanan, di ba? Amen. Diha na to makita maigsoon nga ang kanidi atong pagtuo maigsoon sulayon jud sa Ginoo. Amen. No, ang gusto ni Lord maigsoon nga gusto siya nga sa panahon nga maungot, matraffic, dili ta mo biya. Oh. Sa panahon nga na mga tao nga negatibo sa toa, mo paluya na to nga, oy, Amen. sige pa man kag simba. Oh, di ba na kinsa may nakasinati ana good nga bisan pagali atong pamilya gamiton pa na sa Ginoo. Gamiton pa gyud na. Gamiton pa gyud na nga mo paluya sa atoa ba nga moingon pa na nga sige simba oy anang kuan mao gihapon wa man gyapon ta na usab wa man gyapon ta Wa na magyapon na usab imong pamilya. Oh, pobre man gihapon Oh. ta. Ingon ka nga kung mga lagad ta sa Ginoo, madato ta. Kinsa Oh. may niingon nimo ana? Di ba? Ingon ka nga kung mga lagad ta sa Ginoo, tanan na mga pag-ampo ihatag sa Ginoo. Yes, tinuod na. Tinuod na igsoon. Nga ingon ang Ginoo kung mutuo ka, imo nang madawat. Naagyo No? diha day ba? Mm. Kung imo bitong lantawon sa kinabuhi ni Jairo, kato bitong time nga kanang giguroy na siya sa Ginoo. Kana bitaw nga time nga kita man gyud mga igsoon sa panahon maluya ta, wa man gyud gana ilihok. Sa Tinuod. tinuod lang. Yes. Kay sa ako bitaw sa ako walang jud day ba sa personal atong kasinatian ba, di lang natoy adtog lain nga mga Yes. tao. Sa ato lang ba susihon bitaw nato atong kagalingon sa panahon bitaw nga adunay pagsulay, dili ba ta maluya. Sa diha bitaw kanang ilhan man gyud nato kanang naluya ta, wala gyud tay gana nga mulihok. Sana sama ni Jairo ba nga kanang nga time bitaw ba nga luya na kay siya kay di man kag niingon na god nga kanang unsa pa may mahimo patay naman imong Oh, anak. nay mo patay sa imong pagtuo. Oh, patay na. Sama bitaw kita nga, usa pa may imong pangayo sa Ginoo nga, wa naman dili naman na ihatag sa Ginoo nimo tanawa dugay na kayo. Wa pa jud nagihatag sa Ginoo. Wa pa magali na. Kita no mga igsoon ba kanang maka ato jong giuna gyud natong pangayo no kabaw kag unsa. Ang kausaban ba gyud sa tong pamilya kay dili gyud ta gusto nga maglantaw nila nga na naagyud sa kanang pikas, naagyud sa kanang kalibutan bitaw. Mao man gyud na tumong natog tinguha ba? Pero lang ba usahay ba dili man gyud na mahatag sa Ginoo. Dili diha dayon. Mao bitaw na nga gidasig ta nga lahutay ra gyud. Amen. Sa diha bitawng panahon kanang nagluya ta, nakabantay ka day nga kanang wa jud ka ba naara jud ka sa kwarto ba kanang amen. gahilak ra gyud ka ba nagpaubos ra gyud ka sa Ginoo ba. Lord dili na nako makaya unsaon man ako pagpadayon unsaon man ako ni magpag-atubang niining pagsulay nga bugat man gyud kaayo ni nako Lord. Mao na. Unsaon man ni nako mao bitaw na sa diha bitong si Jairo sa dihang si Jairo nga kanang luya na jud kay siya. Pero kung imong lantawon ang Ginoo automatic nga ni sapnay niya. Yes. Automatic nga giguroy siya. Ayaw kaluya. Automatic nga nidasig niya. Kabantay mo mga igsoon nga automatic adunay mga mensahe ang Ginoo sa atong hunahuna. Adunay mga pulong. No bitaw na mga igsoon. Importante kay mga igsoon nga maminaw tag pulong aron makadungog ta sa tingog sa Ginoo. Aron hatagan tagkadasig sa atong pagpangalagad. Amen. Hatagan tagkadasig sa pagatubang sa atong mga pagsulay. Mana mga igsoon. So man mga igsoon, tinuod jud sis Crisel nga ang pulong sa Ginoo gyud kung mudangop ra gyud ta sa Ginoo mga igsoon no dili kani natural yes tinuod naa pa man ta aning lawasa given nga maluya ta. Given nga kapuyan ta kay bisan pagali si Jesus, di ba? Bisan pa si Jesus naluya siya. No, nagikapoy sad siya. Kagatulan taon ingon gali siya nga ug mahimo Lord, kuha kining kupa sa kasakit. Naay panahon si Jesus maigsoon nga mura siya ni surrender. Amen. No, Oh, naagi apan kay ingon panahon. gihapon siya maigsoon. Ni pray siya. So panahon nga luya ta, moampo ta. Amen. Kay diha sa atong mga prayer maigsoon, diha sa atong mga pag-ampo madungga na to ang tingog sa Ginoo. Unya diha sa atong mga pag-ampo, atong makita unsay kabubuton sa Ginoo. Kay ato lang taon Amen. si Jesus niingon siya, kun mahimo, di ba? Nihangyo siya. Amahan kun mahimo, kuhaa kining kupa sa kasakit, apan ang imong pagbuot gihapon may matuman. Amen. Di ba? Naapagali diha nga ingon siya nga amahan ko nganong sa likway mo ako. Amen. Di ba? Nganong feel ni Jesus ba wala siya tagda. Feel ni Jesus ba gipasagdaan siya. Kani sa bitong Oh. kung anday ka nang naatay time day ba? Ako ha, sa ako lang. Kani bitong dunatay time nga mapakyas ta. Kabaw ka mga igsoon, lisod man gyud kay pagtikang sa tinuod lang. Kana bitong mabati na to nga Lord,
napakyas ko diring dapita, Lord. Lord, makapabdayon pa ba kaha ko ni ini? Ginoo, makapadayon pa ba ko ani? Mao bitaw na, unsaon man ako pagpadayon. Kay ba mo mga igsuon? Ang pulong sa Ginoo, wa gyud maglangan. Naagyud ang iyang pagdasig, naagyud siya kanunay. Ang importante ra gyud mga igsoon, no? Ang ato ra yung pag-admitar. Ato bitaw Lord, asa ko dapita ani Lord para ta tudluan niya. Mabita na, sa ako sang nakita day, dito sa katong babay nga 12 years nga gidugo, kanus amang gud nato kanus amang gud muturok ang atong pagtuo. Kanus ang atong pagtuo nato ma-exercise. Kanus nato mabatunan ang pagtuo. Di ba? Magagikan man sa pulong sa tong buhi nga Dios. Katong nga time, ang babay, wa siya kaila ni Jesus. Wala siya. Dunggan ra niya. Grabe ang pagtuo. Grabe gyud ang pagtuo niya. Even sa iyahang gibati nga 12 years nga gidugo, tungod kay nadunggan niya ang pulong sa Ginoo, nadunggan niya nga si Jesus. Iya ba dayto kanang nagsunod-sunod da bugod siya daan ato ni Jesus? Imong latan, wala siya gasunod. Pero tungod kay kanang nakadungog siya sa tingog sa Ginoo, nakadungog siya sa mga tao, sa mga katawan nga naa si Jesus moayo. Muayo sa masakiton, Mumilagro. mao to siya day. Nagagikan ang iyang pagtuo Diya sa pagpamati. sa iyang nadunggan. Yes. Amen. Unya, mga igsuon, dili ta maglangan-langan. Kung kita adunay tay pagtuo o gusto nato nga makabaton ang uban sa maong pagtuo nga atong nabatunan, dili gyud ta maglangan-langan sa pagpaambit sa mga mensahe. Amen. Kay ang pagtuo nagagikan sa mga pagpamati. Yes, Kung praise God. walay mo wali day. Kung walay mo dasig sa mga tao sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, aduna ba'y maabot nga pulong sa Ginoo ang mga tao? So wala gyud maabot. Walay maabot sa mga katawhan. Maobitaw na mga igsuon nga aduna kitay dako nga kahimuan. Kita nga mga alagad sa Ginoo, wa gyud tay langay-langay. Kay importante kaayo sa mga tao, mga igsoon, nga makadungog sa maong pulong sa tungbuhi nga Dios. Para adunay pagtuo nga mapugas sa ilang mga kasing-kasing. Bisag unsa kagamay sama sa liso sa mustasa nga maong pagtuo nga ilang makuptan, atong makuptan, dili ta maglangan-langan. Og ato nang mabati mga igsoon, mutubo kana mga igsoon. Amen. Amen. Praise God. So mao gyud na maigsoon. Amen. Sa to manggod asa manggod ta nakakuan, asa manggod ta angkon ana nga klase nga pagtuo sa panahon nga nakadungog ta sa pulong sa Ginoo. Di ba? Kung sa ato ang kinabuhi, kung walay nagsangyaw nato, kung walay ni share nato sa pulong sa Ginoo, ang atong gituhuan sa una lahi. Kung asa atong dangpan sa una lahi, mao bitaw na ako as Crisel, kasanatian gyud na nako nga sa panahon sa una nga ang ako ang mga anak pangatakihon sa hubak, asa man ko mudangop sa una, mudangop dayon ko atong mga mananambal, dangop dayon ko atong sunog-sunog papel, nya wa jud na ayo. Wadyo na ayo, napay mga limo-limo, wadyo na ayo, pero sa panahon mga igsoon nga, naay ni sangyaw nako, sa panahon mga igsoon nga, nakadungog ko sa pulong sa Ginoo, na-encounter nako ang Ginoo mga igsoon, diha mga igsoon, gipangayo nako, Lord, ayuha ang akong mga anak Ginoo. Nya, mao na akong kadaogan sis Crisel nga. Sukad nga ni desisyon ko sa ako ang kinabuhi nga mga lagad ko sa Ginoo nga, musunod na ko niya. Until now, may igsoon. Grasya sa Ginoo may igsoon, wala na ginahubak sa akong mga anak. Amen. So mao gyud na ako ang buhi nga kadaugan sa ako may igsoon nga. Kung naatay pagtuo nga sama bitaw bisan ana lang gud, liso sa mustasa, gamay lang gud, igo na kana nga makapairog sa bungtod. Amen. Ba? Igo na kana nga makaayo sa atong mga balatian. Amen. Dili lang kay kita mga Kristohanan, syempre. Ingon gyud ta, ang konta nga do naman ko'y pagtuo. Pero watch out ta. Kay ngano, dunay mo paluya. Dunatay mga pagsulay. Mao bitaw na mga igsoon, bisan pag nagbasa tag Biblia, bisan pa og kanang nakaadin ako mabasag Bible kay nahuman naman na nakog basa ang Biblia, nahurot naman na nakog basa, pero anha ta diha dapita sa pagbalik na tog basa,
dili ba tanan atong mahinumduman ang pulong Yes. sa Ginoo. Mm. So, bisan pa og ato na kanang na basahan nga maong pulunga, pero prisko ka na nga mobalik sa atoa. Prisko na aron ta makaatubang sa mga pagsulay nga ay ihapak ka na to kay paborito kay tang mga Kristohanon nga sulayon. Bairo ng atong mga pagtuo. Yes. Kita manggod mga igsoon, paborito jud kita sa yawa. Sa una moingon ta ba nga dili ta Kristohanon, gisulay man gihapon ta. Nya moingon ra kita nga ay kung mga lagad nako sa Ginoo, kanang ang akong kinabuhi ayahay na siguro kanang usahay manggod ang mindset sa tao sa panahon nga mo decision siya sa Ginoo, ang iyahang expectation mauray nagsulay sa iyaha. Kana bitaw mga wrong na tong expectations ba nga moingon bitaw ta nga ay mga lagad ko sa Ginoo, sayo na di ay kung mga lagad ko sa Ginoo tanan day na akong pangayoon ihatag ana sa panahon day nga mahimo kong inani ana daghan kay tag gi-expect sa time nga mga lagad ta. Pero life is not easy. Amen. No? Dili jud sayon ang kinabuhi. Di jud sayon maigsoon, musugot ka sa dili, muangkon ka sa dili, di jud sayon ang kinabuhi. Kung dili sayon sa una nga wala ka nangalagad, masamot pa yun nga dili sayon karon nga nangalagad ta. Amen. Nga naman, paborito naman ta sa yawa. Amen. Paborito ta. Paborito ta sa yawa. Dili gusto ang yawa, magkagot na iyang ipon. Basta makakita na siya na tao nga mga lagad. Mga lagad. Na tao nga musunod. Kay iyay, makuhaan kog membro ani. Di ba? Oh. Mao bitaw na nga, ingon bitaw katong ato ang gikuan sis Crisel nga, ang yawa na aragyod, naglibot-libot. Oh, Di ba? Unang Pedro. Unang Pedro? Oh. Naglibot-libot ang yawa o nagmulob. Oh, nagmulob. Oh, leon. Yeah. Oh, sama kuno sa usa ka leon. Leon nga nagmulob. Muna nga naman, dili naman gud na sila makatouch na to. No, dili na nakatouch na to ba? Naara na sila sa palibot, no? Kaya naman, covered by the blood of Jesus naman ta. Amen. Pero mauna lagi maigsuon, sa panahon nga maluya ta, sa panahon bitaw nga mura ta og mukiling, asa ta mo dangop didto ta tukbon. Muna nga atong susihon karon maigsuon, asa ta dapita nagitukob sa yawa. No? Kambasinyag kanang moingon ta ba nga bitaw no? Kanang ang ako ba yang usahay pagtuo ba ya? Mura ba ya kog relax kay akong pagpangalagad? Nay mga Kristohanon nga relax kaayo. Kana bang tukob? Tukob kana bitong pagmaigmat. Pagmaigmat kamo kay ang inyong kaaway nga sama sa leon nga nagngulog-ngulob nga nangitarag tukbonon. Karon ikaw sa imuharon, sa imuhang kinabuhi ron. Asa ka kadapita gitukob sa yawa no, sa leon no? So I hope mo na tukob. Oh, wala ba kaha ang inyo bakahang ang inyuha bakaha kanang wa bakaha mo masina, ang inyo baka pagtuo ba wa baka nagitukob? Wa bakaha na kanang nagkagamay, nagkahilis, nagkaluya? Basig diha tas kaluyahon nga gitukob. Ana na. Usahay, asusihaw na to tong mga kaugalingon ba naluya ba ko ani Lord? Mura magwa na may gana ipaminaw og mga wali. Ay mo bitaw la taon karon day makapaluya man gyud karon ang kalibutan day. Ah. Oh, ato la bitaw dili na to kanang ato lang atong tan-awon karon ba majority ba? Majority karon kanang daghan kista ng mga istorya nga makapaluya hilabi na panahon karon sa pandemic. Panahon karon sa COVID. Asa man ta tukbon na tong mga finances. Amen. Oh, di ba? Oh. Anaon ka sa yawa oy. Hala, wala mo'y bugas. Oh. Amen. Kisa may Sige nakasinatian gihapon na. kag simba diha. Trabaho na. Oh, pangitang trabaho nga to kay dili sayon pagpangita. Dili sayon ang trabaho karon kay daghan na kay tanang mga kumpanya na nira. Yes. So kinahanglan nga mo lihok na Lihok ka. na. Sige gihapon Lihok kag simba. Sige gyapon kag tugtog diha. Oh. So mao na tukbon ta. Sige ba kag basa gyapon kag Bible na bisag wa na kay gikaon. Tanawa, Oh. maingon man sana nga ang kani bayang yawa, may sad kini mo Ay may advice. sa kay ni tanan day oy. Mga advice sana ang yawa oy. Nga, palawayon pa gyud ka day. Kana pa jud kana bitawng pa anawon jud ka ba nga ikaw ga sige kag basa diha. Kami diri busy kami awa daghan na mi kwarta. Oh, mo na may igsoon nga. Mo bitaw nga ato nang bantayan ang mga kana bitaw mga tao nga mo advice na to. Kay bisan nato lang taon diha sa Salmo 1:1 ang mga dautan mo advice pud ba ya? Amen. Di ba? Mo Oh, na isig nga. paluya. Oh, mga
kadautan ka mao sad na mo advice oy. Ay, master. So maingon ra gyud na nga. Pinasweet to. Kumusta man ka di ay karon Brad? Maingon sa ka nga mao lagi Brad sa tabang sa Ginoo nakapangalagad nako. Yeah. Oh, unya kumusta man na? Naayo na to inyohang kuan balay? Nagato na ka na imong pagpangalagad. Nadyo ka naman na ba nga? Sauna lagi. Sa wala pa ka nangalagad. Daghan lagi kag kwarta. Karon lagi nangalagad ka. Wa nam lagi kay kwarta. Nagi mga tigpaluya. Naaragi mo ingon ba nga? Ingon ng mga lagad ka kuan kana bitawng asayop nga expectation ba? Sa panahon nga di decision ka sa Ginoo, unsa man day mo hang gi-expect? Sa panahon nga ningon ka nga, Lord, mga lagad na ko nimo. Nganong mang nangalagad man ka karon igsuon? Nganong ni decision man ka nga nangalagad ka? Tungod ba kay na kay gi-expect sa Ginoo or tungod nga nangalagad ka kay imong nabati ang gugma sa Ginoo? Di ba? Dapat ato nang lantawon unsay mga kuan na to, unsay atong purpose, unsay tumong na to nga nangalagad ta, unsay motibo na to ba sa panahon nga nangalagad ta karon nga nagpadayon ta. Tungod ba kini kay nangalagad ko kay Lord, naamay ingon man ka Lord, kung imo kong anak, na ako'y kuan, pabor diha nimo. Di ba? Nga kung mga lagad ko bisag unsa kong pangayoon Lord, diha sa mga pagampo, imo nang tubagon, anak man ko nimo Lord. Amen. Yes, tinuod na. Yes, tinuod na magsuon. Diha siyang pulong iyahan ang gibuhian ni Jesus. Gibuhian na ni Lord nga makapangayo kamo bisan unsa. Pero naay requirements man gyud sa panahon nga mangayo ta, no? Kinahanglan katong ato ang kasing-kasing mapaubsanon ta sama ni Jairo. Nga mudangop ta sa Ginoo nga mapaubsanon. Di man gyud pwede nga mo increase ta nga di ta mo decrease. Lisod sa kaayo nga ipataas ta sa Ginoo nya di ta makaibaw mo paubos. No? Kung gusto ka og increase sa imong faith, paubos sa Ginoo. Amen. Kung gusto ka mulambo ang imong kinabuhi, paubos jud og paubos sa Ginoo. Kana jud i-claim nimo ba nga Lord, wa jud ko'y mahimo kung wala ka. Kung gusto ka nga mulahutay ang imong pagtuo, pailog. Pailog ra gyud. Pailog. Katong gipadayag day, katong 3 Tris Gs. Gs. Oh. Tungod kay nagtuman ka man sa kung sugo nga magpailog ka, ilikay ko ikaw sa tanang kalisdanan nga moabot Amen. sa kalibutan. Amen. Diba? Kinahanglan gyud ta magpailob, dili ta mo biya. Sa panahon nga makita nato nga gipanalanginan atong silingan, gipanalanginan atong mga kauban sa trabaho nga dili man unta ni sila mga Kristohanon, nganong mao man ni sila gipanalanginan, ako na ano na ni Lord. Oh, Wala. dili nato ikumpara tong kagalingon ba? Adto sa uban. Tinuod na may igsuon. Yes, tinuod. Jesus discourage manggali siya. Na-discourage manggali, ingon manggali siya nga, Lord, nganong imo kong sa likway, imo kong gibiyaan. Wala, nahitabo to siya mga igsuon sa kinabuhi ni Jesus para mahimo na tong panag-ingnan. Nga, naadjud ang kaluyahon. Amen. Naadjud ang discouragement. Amen. Apan kung mupadayon ra gyud ta, kung dili ra gyud ta magpadala bitaw sa atong emotions, barugan lang gyud nato atong pagtuo, barugan nato atong pagpangalagad, no? Ang Ginoo gyud mo nay mag-una sa atong dalan. Nya. Mo nay mo lead nato. Amen. Ang number 1 gyud diha day, kanig yung aduna gyud tay kahadlok sa Ginoo. Kanang kato ganina ba nga nagkurog nga nahadlok. Nagkurog nga nahadlok. Kung imo bitaw latawon karon daghan ba kay mo hadlok nato karon diri sa kalibutan. Daghan kaayo tawi maka-acid, makasaka, maka-stress. Nay vaccine, napay nay delta, nay kappa, Nay kapa na pay Z zombie. Daghan na. Nya, kung ato bitaw ihatag atong mga kuan diha, ato ihatag diha negatibo. Lisod ka ay gyud. Dili na ta mahadlok sa Ginoo. Nahadlok na ta sa mga unsay naa karon, mga vaccine. Kung di ka vaccine, patay. Kung mabaksinan, patay gihapon. Asa man gitaan ni padong? Mo na nga, ingon bitaw si Jesus nga, ayaw kahadloki. Ayaw kahadloki ang mupatay sa imong lawas, apan dili makapatay sa imong kalag. Mateo. Nanas Mateo 10:28. Mao na mga igsuon nga, ang ato ang kinabuhi, adto gyud ang ato ang kahadlok sa Ginoo. Kahadlok ra gyud sa Ginoo. Kinahanglan mahadlok gyud ang makasala. Amen. Diba? Unsa may tinud-anay nga pagtuo? Unsa may tinud-anay nga nay relasyon sa Ginoo? Katong mga tawo nga mahadlok makasala. Mahadlokon gyud. Kanang mahadlokon jud ba? Kay kung atong kinabuhi karon dili na ta mahadlok, makasala, delikado na ta ana. Dili na. Murag best friend na ni nato si Kuan, Si Mr. S. si Mr. Y.
Og si Oh, Mr. S. Oh, kung kanang mura bitaw ato na lang gikuan ba murag ginormal na lang nato nga makasala ta. Kana bitaw mamakak ta murag normal na lang nato ba. Dunay mga Kristohanon nga murag normal na lang nga makapamakak. Murag best friend na tingali na nato si Y. Ayaw na. Oh, dili ta na may suon. Mo na nga tinguhaon gyud nato nga sa panahon bitaw nga uyugon atong pagtuo. Sa panahon bitaw nga murag gusto man gud ni Lord nga mudangop ug mudangop gyud ta. I-test ang ato ang faith ba. Kay ang blessing mong gyud mga igsuon naa na gid na. Naa na sa tong Amen. naa na sa kamot sa Ginoo. Gusto lang ni Lord nga mauyog ni para mayabo. Ang makapauyog ana mo igsuon ang atong pagtuo ug inubanan sa atong mga pagampo. Mo na nga importante gyud mga igsuon nga sa atong mga prayers na atay faith. Amen. No? Faith bitaw igo nga pagtuo ba nga kana bitong kung moampo ta usahay ba ato mga pagampo no mo ana ta nga Lord man ta Ginoo nga mao ni mahitabo nako Lord proteksyon ni Lord mag-declare ka og mga kuan niya usahay pud sa imong unahon na tinuod gidungog ba katos Ginoo no. Amen. Kada bitong murag ikaw mismo nagduha-duha kasi Amen. mong pagampo. Mm. Ikaw mismo naglibog kasi mong pagampo. Naglibog ka unsa imong gituhuan nga mura kag nagtuo, mura sa kag wala. Oh, sama ka bitaw atong kuan kanang ang usa kuno ka tawo bitaw nga dunay mga pagduha-duha sama sa usa ka unsa na si Crisel nga kanang kung asa huy pa. Ay kagapnod. Oh, Kanang kuan. Balod. akong lantawon diri maigsuon no katong tawo nga may pagduha-duha. Kinahanglan mag-ampo ta maigsuon ato ginantuhuan ato Amen. ginang i-claim nga dili gyud ta magduha-duha sa atong mga prayers kay usay mag-ampo ta piyong pa kay ta Lord ko ani Lord mo ni oh unya mingon siya akong lantawon maigsuon apan papangayua siya uban ang pagtuo sa wala gayoy pagduha-duha kay ang nagduha-duha sama sa balod nga mosunod bisag asa huy pa sa hangin. Oh, inana na ang tao nga nay pagduha-duha. Bisag asa, huy pa sa hangin to Ang tao nga sama ni ini, dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo. Kay maduha-duhaon man siya og walay tumong sa tanan niyang buhaton. Mao na diha giingon diha sa Santiago 1:6 hantod sa 8 maigsuon. Kahimtang bitaw sa tao nga dunay pagduha-duha. Mao na nga kung natay pangayoon sa Ginoo, Lord, imo man jud ning ihatag Lord. Direct, straight. Ang atong faith ba? Kana bitong kung moampo ta nga nay pagtuo ba? Oh, kay ang kahimtang sa tao nga nay pagduha-duha sama kuno sa usa ka gapnod. Oh, sama sa usa ka balod nga mosunod bisag asa huy pa sa hangin. Mao na nga panahon bitaw nga ma-discourage lang siya sa usa ka pundok, amulayas na na oy. Oh, amen. Kanang Kay- mga tao nga makapaluya o sa pundok, day ba? Oh, Oh. kay labi nagniid-niid ra na diha. Oh, mo na nga kanang naray mga tao nga inana nga kana bitong murag aari ko diri bi kay murag okay ni diri. Oh, nindot Nga, ni. Nindot ni diring punduka da kay kanang murag di mangayog tights. Nindot ning punduka diri ba kay offering ra ni diri. Oh. Nya, kung adto na sad mura bitaw ka og kanang kuan kanang frog ba. Sige lag layat-layat. Layat. Oh, murag langaw ba nga gasige lang og Langaw balhin-balhin. nga, puwag lubot. Oh, Mao man wala ay nga. panultihon, Kung day. asa ra bitaw makauyon adto didto. So, wala bitay tumong ang iyahang pagpangalagad. So, kinahanglan kita mga Kristohanon dili ta magduha-duha. Amen. Mo na nga kinahanglan sa usa ka Kristohanon kung asa ka dapita gibutang sa Ginoo, puyo didto. Ay sige, ko Ayaw na daghaguan kay wala mura na kagtawa na nga kanang mura na kanang alibangbang day ba? Nga asa dapita kuno maglupad-lupad at Oh, tutog pa. tayhopon ba kung asa dapita murag iyay naigo ko didto da kay. Balhin sa koy. Balhin sa ko bi. Ayay naigo na sad ko, balhin na sad ko bi. Oh, ingon diri si Santiago kay maduha-duhaon man siya walay tumong sa tanan niyang buhaton. Mao na nga ingon siya papangayo uban sa pagtuo sa wala gayoy pagduha-duha. Mao na nga kung kita natay prayer nga ikaw estudyante ka karon nagampo ka nga makahuman ka sa imong pag-eskwela, tuuhi na nga makahuman ka. Kung ikaw karon nga walay trabaho, nya nang-apply ka, tuhuin na nga makatrabaho ka. Oh, kung ikaw karon nga kanang
kanang babay nga wala pa kakuan, wala pa nabuntis, tuuhin na ang hatagan kag anak karon sa Amen. Ginoo. Amen. Oh, kung ang imong pamilya wala pa madala diha sa Ginoo, tuuhin na nga Amen. magpadong adto ra kita Amen. padong. Di ta magdali. Dili ta magdali. Oh, Dili ta mo biya. di ta mo Dili ta bagulbol. mo luya. Pabuta. Diba? Kay ang tanan Huwat. dunay panahon. Just wait. Yeah. Ha? Wait. Ano ra gid ang Ginoo? Huwat ra nak. Huwat Huwat ra. ra. Salig lang. 'Di ba? Salig lang, ayaw kahadlok. 'Di ba? Unsay Amen. ingon ni Jesus dito God? Ni Jairo, ingon siya. Sa panahon nga nay ni paluyan niya, ingon si Jesus, ayaw kahadlok, salig lang. Salig lang. Kana nga word lang diha maigsuon, grabe kay na kakon sa Salig tong lang. kasing-kasing oy. Kung ikaw anaon ka sa Ginoo, ayaw kahadlok nga di ka madawat diha dapita. Kay giproteksyonan ra ti ka ng trabaho. Ana koy giandam nimo nga mas nindot nga trabaho. Amen. Hallelujah. Di ba? Kung wala ka madawat sa call center, naapay mas nindot nga trabaho akong giandam nimo. Kung wala ka hatagi karog anak, hatagan ti ka sa sunod tuig, gwapo pa kaayo. Amen. Gusto kag anak babay, sunod tuig. Lalaki ako'y hatag. Oh. Di ba? Oh, kung wala pa ka kalarga gawas karon, sige man kong pang-apply, Lord. Bisag Oh. asa naman lang ko ani, nahurot naman nila ko akong kwartag lokat requirements, wa man gyapon ko Awat madawat ka pala ani, Lord. kay naituyo ang Ginoo. Oh, na ito yung Ginoo. Gusto sa Dios mga igsoon, ang iyang tingog atong madungog. Usahay man gud Amen, ato ara amen. mangong tingog atong madunggan. Di ba? Mas naglabi atong tingog ba? Mas naglabi bitaw Kana kung- sigurong tingog day kana bang maka padani day ba kanang makaingganyo. Kana mo tao nga maduduhaon, makadungog na og kanang tambag nga kanang makaingganyo ni aw lupad man gudayo na. Mauna nga dili ta magpadaan na magsuon kana Amen. bitaw mga tambag sa dautan kana nasa Salmo 1:1 bulahan kato mga tao nga dili maminaw sa mga Amen. tambag sa mga dautan ni makig-abi nilang mga makasasala, di ba? O tong lantawon maigsoon Salmo atong basahon. Kita mga Kristohanon atong ampingan bitaw ang atong kagawasan. Dili Amen. bitaw ta magsalig bitaw nga alo. Gawas nun ko, gihatagan ko ani sa Ginoo. Naingon diri, bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan o musunod sa gibuhat sa mga makasasala. Amen. O makig-abin kanila nga wala mo ila sa Dios. Di ba? Amen. Kung nay mga tao nga inana sa imong kinabuhi imong igsoon, mo tambag-tambag nimo, kana bitong mukuan-kuan ra gid nimo ba nga Maka- kanang mo ni buhata brad. Oh, kanang tambagan sad bitaw ka og feel mura sag true ba? Makapasaag ba kanibang makapasaag nga magmahay-mahay ra na Oh, day. kanang sa ayaw resulta. sa ay na lang sa anang dihang pagpangalagad oy, ay lang sa undangi sa na dihay, larga lang sa natos gawas ka. Kay murag magutman jud na imong pamilya. Oh, di ba? Nainana, nay mga inana pero sayop ba manarbaho dili igsoon. Dili man sayop. Pero kinahanglan sa atong mga desisyon ang tingog sa Ginoo atong madunggan. Amen. Dili ang tingog nga naa nato, no? Amen. Kay kita man gyud maigsoon. Yes, nanginahanglan tag kwarta, no? Kay dili man ta ka makasud ba tag mall og watay kwarta, makapalit ba ta ng mga Dili pagkaon? nakasud sa mall day oy kay wa kay Walay vaccine. oh, di ba? Kung oh, Gi-joke diba na day kay gikuha naman, gibawi naman naron nga. gibawi na. Gibawi naman. Mao na nga ang atong kinabuhi mo igsoon, dili sayop nga manarbaho ta. No? Dili sayop nga magnegosyo ta. Dili sayop nga mangandoy ta ana. Ang sayop lang maigsoon, kung atong gitalikdan ang Dios, ang Ginoo, tungod lang ana. Kung nibiya ta sa Ginoo, tungod lang ana. No? Kay usahay manggod ang atong kinabuhi. Mas mabalaka pa ta sa ato ang pisikal kaysa sa atong espiritual. Mas mabalaka pa ta sa tong lawas ba nga mudaot. Nga di ta kakaon. Mabalaka pa tag magsudan tag kung makasudan lang tag utan, mura na tag mamatay. Di ba? May Kalami, pasauna, anong utan kakaon dayon? tag humba. Oh, no? So, maglantaw lang ka, utan naman sa ni, oy Lord. Sulayan kas pagkaon Gusto utan, ni Lord, gipakaon ka sige utan, kay gusto sa Ginoo, ma-healthy ka. Mahibso parehas namo. Oh, parehas na mo. Oh, wala ka kabantay nga sigihan kag pakaon sa Ginoo og utan og isda kay tungod gusto sa Ginoo nga malimpyo na ay janitor imong tiyan. Kisa may ganag janitor ang tiyan. Di ba nay manilihig sa imong tiyan ba?
Muna nga, ang tao say, reklamadora jud kayo, no? Kita na agit taan naman, magreklamo ba? Pero di ko mo reklamo ng utan dayo. Pero kami, paborito yun na mo ang utan. Muna nga, kinsa to iniingon nga mga himsog niya, ni, si Kandemotion na yun, si Brad Renel, Dolingoy. Aw, kinsa to si Renato Inot. Oh, muna maigsoon, basta kami gali maigsoon, kakita mig utan, lipay kay may ana. Oh, pero kita mig humba, lipay san may ana. Pero, muna maigsoon, no? Dili na to kahadlukan ang mupatay sa tong lawas. Amen. Kung dili ka tong mupatay gyud sa ato ang kalag. Kalag. Muna nga, atong kinabuhi karon, naglihok man gyud ta pinagi sa pagtuo. Naluwas ta pinagi sa pagtuo, naglakaw ta pinagi sa pagtuo. Unya pag gyud, dadoon pag gyud ta sa Ginoo, pasudlon pag gyud ta sa iyang gingarian pinagi sa pagtuo. Unya og wala ka ana, igtok-tok nimo ngadto sa pultahan. Mingon si Lord, kinsa man ka? Huyo. Huyo. Di ba? Wa kaila si Lord nimo. Unya, sa atong pagpangalagad karon, perti na tong haguan, nya wadi kailang Ginoo na to. Muna maigsuon, no? Atong susiho na itong mga kinabuhi. No? Ato yung batunan katong bitong klase nga pagtuo, sama nilang Jairo, ug sama sa katong babay nga gidugo-dusi Amen. no? Sig ignorantas Ginoo day pagkagamay sa imong pagtuo. Pagkagamay, suko kayo si Lord, mga gagmay mga pagtuo ba? Kana mga saba dyan si Lord, mga bitaw katong panahon nga ni Unos, unya ang mga apostoles nangalisang, kay si Lord natulog ra. Ingon si Lord, ingon si Lord, ngano man mo? Ha? Pagkagamay gyud ninyong pagtuo. Oh, masuko ang Ginoo na maigsuon kana bitaw mga tao nga mga talawan, mga hadlukan, mga ratulon. Oh, Mahadlok mo pa ambit og kadaugan. oh, maingon diri katong ingon siya nga ako ning basahon maigsuon, mibangon si Jesus ug iyang gipahunong ang hangin ug ang balod iyang giingnan hunong. Unya miingon si Jesus kanila, nganong nalisang man kamo, wala ba kamoy pagsalig? Apan nahibulong sila pag-ayo ug nagpangutan-anay, kinsa man kining tawhana, nga bisan gani ang hangin ug ang balod mutuman man kaniya. Mao na maigsuon no, ang tao nga walay pagtuog pagsalig kanunay nang mahadlokon. Usay magud day mo. Abot bangod na day mo gamay atong pagtuo day tungod sa mga pagsulay. Kay kadto gikuso-kuso man to sila sa unos. Nya si Jesus kanang relax kay natulog. Ang inana ang kahimtang sa tao nga nay pagtuo. Relax ra na panahon sa pagsulay. Pagbaid ra na mga igsoon, baid ra kana. Relax ra na panahon nga chill ra. Kay numdum pa ng word nga chill. Nakoy amiga na maigsuon nga chill. Ano man chill. Kanang di ko kalimutan ang word nga chill. Tinuod jud man, kinahanglan chill ra man gid ta. Chill. Diba? Relax ra ta kay saad sa Ginoo dili ko kamo biyaan. Amen. No? Ayog kahadlok, dapat relax ra gyud ka. So, ngano man, ingon siya diha, magtutudlo, wala ka ba mabalaka nga hapit naman kita malunod. Ang tao bitaw nga kanang kuwang sa pagtuo kanunay nabalaka. Way pagtuo ba? Muna nga suko jud si Lord kana bitaw mauy sa time bitaw nga Daghan masag kayrong gihatag ang kalibutan kabalakan guday God. Mao man sagod ni God. Daghan nga makapahilis. napay gisugdan man gyud sa A. Sa CDI COVID, napay Delta, napay Kappa nya. Katumoy-tumoy ko no, mahimo na ko nung Z. Zumbi. Pero dugay pa ko no. After 2 years pa. Napay maagian nga pila ka mga letters. Mo na maigsuon no. Dili na to kani atong dunggan ug atong mata pultahan ni sa mensahe. Kani dunggan na to atong mata pultahan ni sa mensahe. Mo na nga dili ni na to iabli sa mga negatibo. Sige tagtan-aw ang mga balita ba nga kay bawgutang mahadlok ta, sige paghihapon tagtan-aw. Sige tagtan-aw. Kay baw na mahadlok ra gyud ta ng COVID, sige gihapon ka. Tan-aw pag news, balit pa og newspaper, tan-aw pag TV. Nakarealize ko day ba katong niingon si Jesus ba nga pagawsa ng mga tao nga kanang mga nagbugal-bugal ba? Ayok, mabit na nagingon ba nga, dili ta maminaw anang mga tao nga kana magbubugal-bugal daw negatibo manggud kay na day. Kung imo tan-aw jud ba gahatag ra gyud na natong negative, maluya ra gyud ta na. Kana mga tao nga mga inana may suon, ato nang kuanan, biyaan. Kanang mga pulong, kanang mga mensahe bitaw day, kanang ningon si Jesus ba, ningon din si Jesus ba nga, gawas,
Buti pasabot ba, Oh. dili ta mapaghiuyon. Dili Yes. ta maghiuyon anang unsa na day paghiuyon ba na? Magpahiuyon. Oh, magpahiuyon. Dik na ko kalitok. Mao bitaw na nga kanus-a mahitabo ang milagro, kanus-a mahitabo ang breakthrough, kanus-a mahitabo ang blessing sa panahon nga walay mga negatibo. Amen. Nabuhi ang bata sa panahon nga walay negatibo, gipagawas ni Jesus. Wa mo'y labot kinsa to ginikanan dali diri sulod. Oh. Kamura. Kamo. Kay mga tao nga mga negatibo wala nay luna. Ayaw kuyog-kuyog na mga tao nga negatibo. Bao na kang kanimuhang kauban diha, negatibo, sige gihapon kag kuyo. Oh, tigpaluya, sige gihapon ta kuyog ana. Mao na nga sa atong kinabuhi bantayan na nato tong mga ikauban. Amen. Mao bitaw na nga nay awit nga pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili kuha ang kayo tanan, ang muunong kanimo. Kuha kayo akong tingog sa. Unsa na? Siguro nga magpagamit ka, di ba? Maigsoon, siguroon na to tong kinabuhi nga magpagamit tas tatong Ginoo. Amen. Di ba? Pilia imong ikauban. Ayaw tong mga negatibo nga mga tao nga mopaluya sa imong pagtuo. Amen. Ayaw tong mga tao nga mopatay sa imong pagtuo. Amen. Ayaw tong mga tao nga mo question sa imong pagtuo. Amen. Di ba? Ayaw, jud Pagbugal-bugal nimo ba sa panahon nga na kay faith nga inani, dasig kay ka, grabe imong pagtuo nya na mga tao nga mo bugal-bugal nimo nya ikaw sad maluya sad ka bitaw no. Oh. Mingon pag Una, bitaw. bitaw sad no. Tinuod man po. po. Gideklara Awan, sa imo. Mm. Bitaw bantayanan sa nato tong baba kung giuyunan ba nato. Okay. Usahay ba yan no? Muuyon tagkalit. Wala na to gikuan ba? Nagay, mingon nga, kanang imong pamilya, di naman na mausap, gahi kay na usbonoy, gahi kay nagmangao, ikapa ko ni mong humok ba na? Yan, Kay mingon sad ka gahi bitaw. gahi bitaw, tinuhod bitaw na, saon man eh, ayaw ko yun ni. Sama na nabag, imurag uyunan ang pulong siyawa bitaw. So mao na nga importante gyud maigsuon atong kinabuhi karon gitudloan ta sa Ginoo nga naatay pagtuo. Yes, Amen. kita nga mga Kristohanon dunay jud tay pagtuo. Ngano man nagtuo man ta nga panahon nga mobalik si Jesus, iya jud tang lalinon. Amen. No? Nagtuo gyud ta nga di gyud ta mapakyas, no? Amen. Makasulod gyud ta sa gingharian sa Nagtuo Ginoo. ta sa saad. Nagtuo gyud ta. Nagkupot gyud ta sa mga saad sa Ginoo. Amen. Gusto sa Dios karong kagabhion maigsoon nga kana nga pagtuo nga atong gikuptan, dili ta mo biya ana. Ako pagtuo day no, nga kanang murapture ko. Amen. Panindot ana no nga maapil ta sa rapture, dili na ta makasinati anang maagian sa pero ato gyud ang Alistanan. gi-claim. Ayo nga no nikatawa ko. Ato gyud ang gi-claim maigsoon nga di gyud na nato masinatian. Ngano man mopailob man ta. Amen. Pailob ta. So dalaygon ka tong buhi nga Dios karong kagabihion maigsoon, Yes, dili na amen. ta maglangay no. Natay mga kaigsuonan si Crisel nga nagpabilin. So salamat sa Ginoo no. Brad Napoleon Romano ding Lasa. Amen. Dalaygon ang Dios. So kanang kinsa pa na si Crisel? Si Kerry de Lusa, mayong gabi sa tong igsoon. Doon na to'y prayer request ganina, day nga, Yes, so. gi-share gani, di naman ako makita na, ani mo diha, makita ani mo. Wala na kanang kinsa galitoy ni kuan na palong manggod ni ang amo ang kuan maigsoon. Natoy prayer request gani ha. Katong prayer request ni Brad Linggoy, dara, kani siya ay. So manigative ang result sa swab test sa iyang pamilya ni Brad Rinel Dolingoy. Dara. Ay sa ha, mga igsoon ha, ako sanin ko ano. Diana Lastimoso, ano day? Daghan ang nagtanaw nga dili na mo makuano, wala na mo masundi ba? Natoy nag-request day. Natoy prayer request ganina nga i-pray na to iyang mama man siguro to. Kana day kanang niingon kong amen. Kana. Mayong gabi si Marlene. Kaning di naman ako makita diri sa kuha. So ingon no nga kanang grounded daw ang ato ang kuan, ato ang mga wire. Ground. Mayong gabi
Kani. Rosita Bantuto. John Boy. Kalain niyang lawas, samtang naminaw ninyo salamat asa sa Oh, Pastor Gideon. si Kuanday, si John Buboy Bantuto. Yes, so Oh. may gabi Brad Jan Buboy, schedule na mo karon sa amo ang sa live na mo is Monday. Si Pastor Gideon nasad sa Pikas kay nag-basic pastoral siya. So mo ni among schedule ni Sis Crisel Lunes sa alas 6 sa gabi. So atong i-appeal sa atong mga pag-ampo maigsuon, di na to malimtan nga diya sa atong mga prayers natay pagtuog yun, Amen. no? So Sis Rosita Bantuto Oh. og pamilya Sis Crisel ni Rinildo Linggoy nga magnegatibo sa swab Magnegatibo test. sa swab test. Amen. So, YouTube. amen mga igsoon. So, kanang maginampo ay ta, karong panahon na mga igsoon, giandam na nadaan ni Lord ang mga blessings. Giandam na nadaan ni Lord mga igsoon ang provisions, no? Naana na, iyan na nang gi-prepare daan. Gusto lang ni Lord nga mudangup ta niya. Gusto lang ni Lord nga doon na tay faith, doon na tay kahadlok niya, mapaubsanon ta nga mudangup sama sa babay nga 12 ka tuig nga gidugo. Kung pila na ka katuig karon mga igsoon nga nagantos sa imuhang problema, na doon na ba kay sakit pila na katuig, doon na ba kay kanang doon na ba kay gipangayo sa Ginoo nga hangtod karon wala pa gihatag sa Ginoo, maybe mga igsoon na ay gusto si Lord nga ipabuhat sa imuha, no? Gusto ni Lord nga mudangup kaniya, gusto ni Lord nga kanabitong i-surrender gyud nimo unsay naa nimo, Amen. no? So kanang atong dadon sa mga pag-ampo sa Amen. Crisel atong mga So kaigsuonan. atong pasalamatan ang Ginoo day sa kinabuhi sa ato ang mga kaigsunan nga nagpabilin gyud sa pagpaminaw Amen. sa pulong Praise sa God. atong buhi nga Dios. Ang Ginoo magpanalangin kaninyong tanan. Maghatag kaninyo kanunay sa inyong panginahanglan, maghatag Amen. kanunay sa tanan nga magtagbo. Sige, aritas pag-ampo. Atong wala. So Nani? okay, maigsoon. Mag-pray ta, maigsoon. Ato, ako ihatag si Crisel ang closing prayer. Amen. So, arita mga igsoon sa mga pag-ampo mga igsoon nga atong tinguhaon nga anaa ang Ginoo atong masentro og ato paninguhaon nga ang presensya sa Ginoo atong mabati. Amahan mo nga balaan, Dios dalaygon ka nga walay sama. Salamat Ginoo sa imuhang mga pulong karong mga orasa Lord. Salamat Lord nga imong gihatag kanamo ang pulong nga pagtuo Ginoo nga taliwala sa mga pagsulay anaa gyud ka kanunay nga nagtabang Yes, Lord. kanamo kanunay nga nagbira kanamo dalaygon kanamo nga Dios sa mga mensahe panalangini ang mga mensahe Ginoo nga dili ka to molabay nga kawang lamang Amen. Lord Yes, Lord. og labaw Yes, sa thank you, tanan Jesus. maikanabuhi ka to sa may kanabuhi ka to Lord dalaygon Yes, thank you, kanamo Lord nga God. Dios nga kanunay ka nga gahatag sa imong gugma kanamo pinaagi sa imong mga pulong Lord. Lord, salamat Ginoo sa mga katawhan nga naminaw karon nga diha sa imuhang mga pulong Lord. Aduna sila'y nakatunan Ginoo. Yes, Jesus. Aduna sila'y magamit Ginoo sa matag adlaw nila nga paglakaw ni ining naong sa kalibutan. Silyuhi ka to Lord nga dili ka to mawala Lord. Dalaygon ka namo nga Dios nga ang tanan karon nga dunay gipamati akong i-claim Ginoo adunay kaayuhan Lord in Jesus Yes, name. Lord, in Jesus' By the name. blood of Jesus. Yes, thank adunay you, Lord. kaayuhan Lord. Kinsa ka to mga tao nga adunay kalisdanan Ginoo. Ikaw makapalingkawas kanila sa mga kalisod, Yes, sa mga paglutos, Lord. sa mga pagantos, Yes, sa Jesus. tanang mga kahimtang kanila Yes, Ginoo nga wala Father nila God. ganahi Lord. Ikaw Ginoo maghatag kanila o kadaugan kanunay Lord. Kanunay nga magapabilin diha sa ilang pagtuo Ginoo. Dili magakaluya. Ako Amen. nang i-claim Lord sa Thank you, Lord. in the name of Jesus. In Jesus' In name. Jesus name. Kanunay ana ka kanunay Lord naghatag kanunay kagawasan Ginoo. Dalaygon ka namo nga Dios. Salamat Ginoo. Akong i-claim Lord. Kanunay ka gagatagbo sa tanang panginahanglan sa imong mga katawhan Lord. Hilapin na anining naong sa kalibutan. Muhampak man ka namo ang mga pagsulay, mga paglutos Lord. Pero anaa ka Lord nga musagang ka namo. Amen. Salamat Ginoo sa imong Yes, pagtagbo Lord. sa among panginahanglan Lord. Sa among mang pisikal nga bahin Lord. Sa among espiritual nga bahin Lord. Aduna ka anaa ka Lord. Dili
tungod kay anaa ka Ginoo. Kanunay nga nagaligon ka namo diha sa among pagtuo, Lord. O kanunay kaming galaom sa imong mga saad, Ginoo. Dalaygon ka namo nga Dios. Nga ang tanan karong mga orasa makabati og panalangin, Lord. In Jesus name. Panalangin ni ang tanan, Lord. Mabati nila, Lord. Aduna ang imong protection, Lord. Hilabi na sa COVID-19, Lord. Nakalain-lain man ang mga virus karon, Lord. Pero wala kami, dili ka na namo masinatian, Ginoo, ang mga virus, Ginoo. Nga bisag unsa nalay gihapak sa yawa, Ginoo. Sa kalibutan, aron kami magaluya. Aron kami nga mawagtangan sa pagtuo. Pero pakyas ang yawa, Ginoo. Tungod kay ligon kami nga magpabilin diha kanimo, Lord. Dalaygon ka namo nga Dios. Nga karong mga orasa, gipabati nimo ang imong presensya. Anaa, nagkaligon ang among mga pagtuo. Nagkakusog ang among mga pagtuo. Dili kani mo labay, Ginoo. Dili kani mawala, dili kani mahilis. Mula hutay kami sa mong pagtuo, Lord. Sama ni Jairo nga nila hutay sa iyang pagtuo, Ginoo. Aduna kadunay kadasig, Ginoo. Walay luna ang mga kaaway, Lord. Ang mga tao nga mga negatibo. Walay luna, even ang mga balita, Ginoo, nga maghahatag na mong negatibo, Lord. Walay luna ka namo, Lord. Tungod kay imo man kaming giampingan. Tungod kay imo man kaming gisapnay, Ginoo. Yes, Jesus. Salamat, Lord. Salamat, Ginoo, sa mga pagsulay. Salamat, Ginoo, sa mga pagsulay nga imong gihatag kanamo, Lord, nga kami nakalahutay aron lamang nga kami magaligon diha sa kanimo, Lord. Salamat, Lord. Wala kami laing pasalamatan. Dili na mo ihikaw ang mga kadaugan nga among nabati, Lord. Kanimo lamang, Lord. In Jesus name, salamat, Lord. Kanunay ka. Protection ay ang tanan karon, Lord. Even ka namo, Lord, nga mamauli sa mong tagsa-tagsa ka panimalay, anaa ka magauban ka namo, naga-protection ka namo. Kaning tanan among giampo o gipasalamatan sa pangalan ni Jesus. In Jesus name, in Jesus, name. Amen. Okay, amen. Amen. Dalay ko na tong buhi nga Dios, mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong pangapakiguban, no, nya, at continue na to ang atong mga prayers, no, samtang mamauli ta, mga tulog ta karon, atong dadon sa mga pag-ampo atong mga kaigsuonan. Ay, mga pag-ampo din. Yeah. Ato ang programa may igsoon sa sunod semana na usab, no, magkita-kita na sadta. Nakalimot ta og pray. Nalimot ko. Dito day, kaya ato tong dadon sa pag-ampo. Yes, so ato dadon sa pag-ampo. In Jesus name. Yes, so ato nang Ato dadon sa tong pag-ampo. iampo si Kuano, si Rinel Dolingoy nga, Yes. negatibo ang swab Amen. test. Oh, Amen. si So, ato Kuan, na i-declare. i-declare na nato. Nya katong bantuto. Oh. Rosita Bantuto, masano bat? Ay. Rosita Bantuto. So atong pray ta mga igsoon. Mag-pray ta mga igsoon para nila. Amen. Mag-pray ta mga Langit igsoon. nun og mahigugmaon nga mahan, amo kang gipasalamatan, Lord, sa imong pagkamaayo, Lord God, sa among mga kinabuhi. Salamat, Lord, nini nga kagabihion, amahan, din among nabati, Lord, ang imong presensya, Lord God. Din nabati namo Ginoo imong mga presko nga mensahe, Lord God, gikan kanimo, amahan. Lord, bisan pa, Lord, sa among mga kaigsuonan nga anaa sa online live streaming, amahan, nilang Brad Rinel Dolingoy sa iyang tibok pamilya, Lord, among gisalig ang ilang mga kinabuhi diha kanimo, amahan. Kay wala kami mahimo, Lord, wala mahimo among pag-ampo, Lord God, kung wala kami pagtuo nga sama, Lord God, sa kinabuhi nilang Jairo ug sa babay nga gidugo, Lord. Amo kining giklaim Ginoo ang kadaugan, Lord God, among giklaim Ginoo ang healing, among giklaim amahan nga magnegatibo ang swab test sa tibok, Lord, Dolingoy family, in the name of Jesus, in the name of Jesus, Lord God, i-provide, Lord, ang ilang mga panginahanglan, Yes, Lord, in the name of mapinancial man Jesus. nga bahin, Lord, mapisikal nga bahin, amahan, Lord. ikaw o Dios magahatag og kusog sa tibok Yes, Dolingoy Lord, in the family. name of Jesus. Lord, bisan pa Ginoo sa swab test, Lord God, amo kining gi-declare ang negatibo, Yes, Lord, Ginoo, ang negatibo resulta, ang amahan, resulta. bisan pa sa quarantine, Lord, nga imuhang gibuhat sa ni Brad Rinel Dolingoy, Ginoo, gamita sa siyang kinabuhi, Lord God, nga mahimo siya, Ginoo, nga panalangin sa iyang pamilya, Yes, Lord, mahimo in siya, the Ginoo, name nga of panalangin Jesus. sa iyang Yes, mga Lord, amigo, in sa iyang mga Jesus' name. higala, bisan pa sa iyang mga kauban sa trabaho, ikaw magadihog, Lord, sa kinabuhi ni Brad Rinel Dolingoy, amahan, nga makapadayon siya, bisan pa man unsay may tabo, Lord, sa mga pagsulay, sa mga problema, kaluyahon, wala kiniluna, in the name Yes, of Lord, in the Jesus, name ang of kinabuhi, Jesus. Lord God. Bisan pa Ginoo sa kinabuhi ni Rosita Bantuto, Lord God,
Amo usab gidala siya sa pagampo, Lord, nga maghatag ka kaniyag complete healing, Lord. In the name Walay of luna Jesus. ang hilanat, walay luna ang bisan unsa nga sakit, Lord God. Nasayod kami o Dios nga kung unsa man ang iyang kahimtang karon, ikaw ra ang Ginoo nga makahatag kaniyag kaayuhan, Lord God. Wala imposible sa imong pagkagamahanan, sa imong pagkamilagroso, Lord God. Kay kung ingon ka, kung modangop ra kami nga mapabsanon diha kanimo, Lord. Kung modangop ra kami Ginoo nga magpaubos diha kanimo, Lord. Walay imposible Ginoo nga Yes, mamuhat Lord, in the ka, name Lord of God, Jesus. maghatag Yes, kag Lord. healing bisan pa sa tibuok Bantuto family, Lord. I declare Ginoo blessings upon blessings, Lord. Yes, Provisions upon provisions, Lord. Good health alang sa tibuok pamilya, Amahan. Lord, in the name Dalaygon ka nga Dios nining kagabihon bisan pa sa mga prayer request, Lord God, nga wala namo nabasa, bisan pa sa mga prayer request nga nasa mo mga kaigsuonan. Unsa man Yes, ka na Lord, in nga the mga name- prayer request, amo ka nang gidangup diha kanimo, Yes, Lord, in amo the ka name nang of gisurrender diha kanimo, Lord God, bisan pa kanamo, Amahan. We declare Ginoo ang anointing, we declare, Lord, ang good Yes, health, Lord. blessings upon blessings, Lord God. Dalaygon ka nga Dios sa imong pagkamaayo, dalaygon ka nga Dios sa walay katapusan. Imo ang tanang dungog himaya. Yes, Lord, In Jesus' name, in Jesus' name. Amen, Amen. og amen. Dalaygon nga tong buhi nga Dios, maigsoon. Salamat, no, padayon ta sa pagampo. Ang hiniusa nga mga pagampo maigsoon dunay dakong kahimuan Dios kung Amen. Dios. So samtang mamahulay ta no atong dadon gihapon sa prayers atong mga kaigsoon. Amen. Ampo ay ta kami sad mga igsoon iampo sad Iampo mi sa may ninyo. mga igsoon. Iampo sad mi ako di ay si Sis Marlene. Ug ako si Sis Crisel. Mao kini ang programa nga gihatag sa tong buhi Buhi nga nga Dios. Dios, Ang ang pulong mo kinabuhi ko. Amen.